dili mo pasan sa iyang krus ug musunod kanako. Dili angay kanako. Ug kadto mag-amping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon nini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton nini. Mateo 10:38 hangtod sa 39. GMA Radyo GMA Network pinaagi sa tagdumala og mga kawani ning istasyon DYSS Super Radio Cebu. Miduyog sa tibuok kalibutang Kristohano sa pagpalaan o pagpamalandong sa mga buhat o mga pulong sa atong Ginoo ug mangluluwas Hesus Kristo.